Anyang laki din! Da kayo maggamit ti masabat ko, uncle. Nagbara ti panawan, ng pumanag na kayo. Naggapan nyo aya. Ay, nagbarang agpaiso. Agtitidami na ling ito. Okay na may. Naggapuak man ijay ayan Danilo. Apay saan mo pa'y nga mo anatayin ni Gudong Amada? Ha? Natayin ni Tata Gudo. Ay, una yun abiyag. Talaga asa na mapakpakadaan. Putno daytan ako na, Barok. Han nga barok. Ha? Balasang ko na mat atata. Ay, balasang. Barok manin nga ibagbagayo mat. Kaya't yun sakit ya gumura ka na kayo Ha? Anya? Ay, sana Balasang ko kunayo mat Sana kasta barok kat nakapimpinta sa lang arudin. Unay kan. Alawinin. Balasang do balasang. Ngam kwa tata. Kano nga kano ti punpon? Ay, tetisan ko pa'y nga mo. Katay na lang matidikal man. Sigurado ang mabayag. Sakbay mo ipumpunday dyan. Tadadagiti anak daya bron nga urayan da. Ay, sumagay mo kidi Taawisig man naging friends ko, ababalasang akas kanya. Tamapan kami man sumarong ka rin balayda, intun bigat. Ay, katway na. In kayo. Tayin kayo mo't agkan-kanta. Wan. Nakapalas ka mat, papanamay kumare. Hinga kit agpalas, tumay ka. Intay yung makilamay. Ha? Makilamay? Apay asino tinatay? Apay san mo pa nga amo aya. Natayan ni Tata Gudo at tatang da Sheila ijedaya. Ay hala, kaano pa'y anatay? Idi sabado ka no. Kasta ka di? Mala, umuna kay nga rudan tagawid akpay. Inaklagde gusta ni, kalingling eta. Sumarunukan to nga rod Wan kumare, ingkay kat kitaanan ano dati pa wat dan? Ay, unay kan. Intay makilamay kunak. Saan kat aday tamanin wat-wati bagbagam. Malaingkan, umayak to, ninton madamdam ako mare. Lakay! Ada na yung bag-adamag! Ha? Anya rin na yung bagadamag bakay? Ibagamon? Ay, natay magaya man nila kay Gudo. Na yung baglaki din. Anya? Natayang mapaya naragsakay. Sigakit dimot lakay. Apay, saan ka kadi ang maragsakan? Ang mabalinta nga ilako kadakwada na giti baboy ta. What? Sigurado ang masapul na ti baboy ijay tanatayan kat nga rod. Ay, wangag paiso anya. Apay, kano ti pumpaw. Jakpay ammo, ngam sigurado medyo mabayag ti panakaipunpun na dayjay. Taadda nga rod dagiti anak na iji abroad. Urayan da. Di da pala pumpum man. Wangag paiso Apag iso adadakan, hindi kiti tarakan ta ababaw Wan nga rod, imbaglaki din tanatayo nila kay Gudo. Makaila ko tamot lang iti tarakan ta. Apag iso amaksay ti pakpakanan ta. Kakano ka mapandiya balay dangay? Itamot lang ang lakay, agdigo saklaang, kalpasan na, inakmutan. Apay, adyak mo nakita ni Rika nga anak nila kay Guryo. Ha? Tapay ni Rika, kumare. Amomon kasaritak may papan iti baboy mi. Ay, wangag paiso kumare. Ibagam, ta sigurado ang masapol da dito. Wan nga rod, naimbaglakit din tanatay ti amada niya. Ay na, matibab kan sakit dito yan si katanya. Unay kan, apay kastamat hindi bagbagam. Katpad numat, naimbaglakit din tanatay nila kay Gudo. Ay, apo da ito'y. Makaila ko kami matlang ititarakan mi ababoy. Nito ulitin na. Ay nako. Diyak amo na niya klase dahi ta panagniw-ngiwat mo si kababae. Anya lang ti makunada no dumakangag. Sigakit dimot, saan mo't anak kababain day jay? Ay, diyak amukin ka. Di ta ka manlangan. Nakababain ka kadwa.
niya, iti kunadaking kayo dyan na panang, bakay. Ay na, nakaragragsakak lakay. Ke mano-kano ngay ababoy ti masapol da. Gatangan da kano amin ti lima ababoy ta. Nagado Ay na, pagatlapayan ka talaga ti isam ko. Nagsaya ateng ngay. Uso atap no dagiti buryas tulang, iti mabatay. Wan nga rod lakay. Kano da kano ngay ngomay alaan. Inton bigat kanumot laang. Nasapa ah. Umay dagiti kaanakan nila kay Gudo. Iso dati umay mangala. Ke imbaga makas. Imbagak ngam na kunamat ni Rika, abayadan danto kanulaangan kalpasan ti Pompon. Ayuson day lakay, tinapatagkat bayadan da. Ay, sa bagay magkidi ah. Ay, kamudyanan na magatang mo langan, nagitilimataраkan ta. Madispos mo langan. Maksayan ti pakpakanin ta. Kwarta man ang George. Maglaki din ta natin nila kay Gudaw. Oh. Tanya, nakar-ariwawa mo't dagiti tarakan nyo itay. Apay, ada ka digim matang iti baboy yo. Ha? Ay wala na. Nailako mi mo't dagiti lima ang dadakkel a baboy me. Naimbag man. Kayat mo asawan. Kailangan buryas yo at 21 tinabatay. Wala na. Isulangan tinabatay. Isumanan at ipadakkelan mi tapno adanto manon mailako mi. Sapay ko ma, tano dumakkel da kat adanto manon ti matay dito ayan tayaw. Ay! Anya ka din kang ay bagbagam si katanya. Nakunak tadagiti ngamin anak nila kay Gudo tinanggatang iti baboy minana. Anya! Katuan! Siguro, nasaan anatay nila kay Gudo, malamang sa malamang, saan pa'y anagatang ti baboy menyo. Isuwain baglangon tanatay. Salbag. Ay, pakpakawan! Diyakan mo, no anyat maibagakan ka. Nasaysaya at pa'y no ibagam kumangad na kumagkasar. Barang gatangan da nagiti baboy at tarakan yaw. Ngamday ta ibagam nga, imbag ta adanatay. Ay, unay kantan niya. Ninanamot, anya pa'y langgat isumatipod, no? Ti kunayo kit de, nasakit tinakam yo, gaputa dagiti baboy miti ginatang da. Saan ati baboy yo, anya lakit din? Ay, talagang awanan bain da atan niya. Nagturid mo na ng ibagay ti kasta. Wan nga road, ay uraya klasimgar, idimbaga na dayjay. Naimbag pa itadwa kayo lang, idimbaga na kada kayo dahi tanana, awan tinakangag. Wan, tada kami lang ti agsarsarita, idi kalman, idi arubayan da. Ay na, no amuyo la nana, idimbaga na dahi ta kanyak, adu kami ija lamayan. Jak pa ikidi amu no nangag dagiti babae nga dahi ti asidagmi. Ti awanan ba na babae, di lasimgar anang ibaga iti kasjay, kasla pakaragsakan na pa nga damatay. Ay nasaan akasla, pakaragsakan na talaga nana. Gaputan na kailako iti lima ababoy na. Ay, pakpakawan na kunak. Di nalat na panunutan. Masapul na pa nga ibaga. Dahi tangarod nana. Anya langan ti makon ko na dagiti anak ni Tata Gudo. No maidanon kada kwada dahi tanga ibagbagaan na. Ay, sapay la kumata saan namutan nga ibagbaga iti sabali na kababain. Oh, patyem. Dahi jay pa nagsanga-sanga ti dila na. Jak lapat yun nga wan sa balya nang ibagaan na. Ay, jak ammo na niya klase a panunot adakin kwa na. Mangirurumun mo ito. Kunak laki din. No sana puno na itaan na panibagbaga ni Tanya iti tattao. Puno mo't gayam. Ay, Diyos ko. Pudno day ta, imbaga na pa'y kanungarod iya ayan tilamay. Ay, una yan na Tanya. Inilangan nga iti makunkuna dagiti anak ni Gudo. Di lang nagbay na nang ibagamit. Ambo na ayang amin ti agbain kat saan. Sa bagay, karup-rupa na. Nagpada ng agasawa.
Katuan, noan niya ti sumrok iti panunot da, kat ibaga dalatan. Saan da panunutan no da kaswano saan? Ayun, Diyos ko, manangaas eh. Ala, kamaranak na Japon so tabagakban. Sana na saya, tikas yung kararamidan na. Wan man, barang dangganda ka. Por Diyos por Santo, pakaragsakan damatan, no damatay akaro bata. Ang mga luki wala damating nga sumaruno ka, Diyos ko, saan mata? Ay, yan na yun na po. Makaila ako na lang iti baboy at arakanda. Ang lalaki din, kaya damatan na matay ti karo bata. Ay, pwera ka dyan. Mangiruruman damatan na po. Si Kamat Ponsyo, imbe sa bagbagam kumawit asawam, ngamasaan ba't? Kasla may padpadamat ti panunot mo kinkwana. Ha? Saan ba na nasaya ti kasta barok? Kitam siya ko, lakaya ko, no? Oo, yun, no? Tingnan mo, pakaragsakan nyo matan, no? Damataya ka, roba tayo. Saan kumawit kasta? Ni tata babalo. Praktikal ti biyagitan nya laki. Anya? Dadakkel kay di manan ada kiti baboy may. Mabalim manan na may lakaw. Ayan. Kaya damatay ake gulpindan no isaw. Ay, Diyos por Santo, yan na yun nakapo. Manumutin na bulan. Tinapalabas manipon na ipompon nila kay ko daw. Nga maging gayta, amampay mo ti sumarunuking kuha na tiyo. Por Diyos, sa bahali na ito tao. Nita! Da kayo ngay tatang. Apay di kayo pagsakay. Di kayo matay. Apay agbiag kayo pa itinapaw ka ta. Ipanyo kayo dahil nagatangan to mo nagiti anak. Yung nagiti baboy at arakamay. Nya laki dahil. Ay, por Diyos por Santo. Pakawalim na sa marswa, Diyos ko. Unay dito na pa nagsasawam sa kapunso. Ha? Kapulang iti kwarta. Kabay lang kayo magaday sa kanya. Hoy, si kalangan ti batay. Sana salbag kakite. Umunula ka malangan, Ponsyo. Kanyag lakaw baboy nga nung muna kami. Si kakit demot kumare. Ay, tanya gayam. Tawan kumare kakasking ka ti ugali na. Anya? Apay akasta kayo mutin nga gasawa. Ha? Taapay, anyat parikot mo kada kami ti asawa. Nilakay mo. Dinamag na kano nila kay Dario no kaano ti ipapatay na. Tapno mailako yung manan dagiti tarakan yung ababoy. Kat, anya kuma. Awan mo ti dakas ididida sinaludsod na saan aya. Anya? Ay na, talaga nga awan nagdumaan yung agasawa. Nagpadpada kayo talaga ti panunot. Naimbag kumamunod, damay isa kada kayo, nasaya ati pa nagpampanunot na. Ngam awan mat, ta nagpadpada kayo mat. Agindadalos ka mat. Magindadanas kanto mo laang. Anya? Di pala si katimapan nagala sa bakla. Pala si katimatay. Ata ka ti bagbagam ta niya, ah. Ha? Ay awan! Awan ti magbagak bakla. Bakla kas la baka. Na, Dita ka man laangan. Naimbag ta nag-awit kan lakay. Ha? Apay bakay? Kasla ka matandan na ka. Madandan aga na ka talaga. Dagiti tarakan ta baboy di damot lamanganan. Ha? Tapay ngay. Ay, tsaka mo, napanak nagpakan itayang di damot kahit timangan. Di dapay kahit uminom iti danam. Ay, makapadanag ka talaga. Sapay mabalinan ko mga ilako. Huwag nga raw, babaling ko mga ilakaw. Awampay mo pimusaya ka raw ba jaw? Apay ngay ngatan. Ala, agi na nakabiit. Tamapantay di kulungan into madamdama. Kitaan ta dagiti baboy at tarakan ta. Ay, una yan. Sapay lang ako matawan sa kida. Nyalaki din. Awan mo lang aminin ti madama gamatay ka raw ba? Tapno may lakot ako man dagiti tarakan ta jaw. Wan nga rod. Nabayag mo tan anatay nila kay Gudo. Di mo tla sumaruno da di ala kay Dario. Wano ni bakit na. Total kat bakit kan na kay damutan. Ay, anya laki din. Nagbabayag mo biyag dagitan. Awanan
kastoy. Una yung bakay. Natay amin, nagiti 21 na baboy tayo. Kasanuta pa'y itangay. Awanan! Sapay nagtakol tinagastos ta kanakuana. Manumotan asako ti fidstikin nanda. Ay, una, nunanda mo nagiti lalaki kang babakating nyo. Kapos siguro na ito, kinabara, ti panawan niya sa kastak. Dito na balang, ti pudot nyo. Kasanuta itan lakay. Sapay awan pulos kwarta ta ita. Namnamaak mo laki din amadaan ta iti kwarta no adamatay akaroba. Kat mailako ta dagiti baboy ta ngam awam mo tinatay ngaminan. Nag-andor doon to, madagi niya babaka ka na lalaki nyo. Una doon sa tumtumarinda. Nyayar bakay. Kasta talaga ti biyak ka. Nyalaki din. Una yan. Di doon to pala natay mga imo na naging tatawa na kay. Lalo di babalaw. Ay, kunak lagi din nusikan ti may kali di ta nagadunga abot a kinalayutan niya. Ha? Si kakit di mat. Ay, sayang mat. Aya, dagita 21 na baboy yo. Sapay naglulukmag da. Siguro, ada sakit da. Sardangan nakman si kabakla. Naawan tinasayat ng ibagam na say-saya at pa'y pumanaw ka ditoy. Imayak, tanadamag ko nga rod. Ngam sana nga imay tapno maasyan kada kayong agasawa. Maawatam, kundolensya, kada kita baboy yo, nga nagadado. Anya? Tima ko nakla, gunggunayo kit di Kauray yung at damatay akaro ba, tapno mailako yung dagiti baboy yo. Isuda lang arod tinatay. Hay, agyaman kayo at saan kayo anay raman. Amo nga minti ugali yung agasawa kahit. Pakaragsakan nyo launa, ino damadamag yung anatay. Tapno mailako yung tibaboy yo. Ay, aputan niya. Mailako yung malat talaga titarakan nyo, nga ore awan matay. Kansan nyo ngay daw dawat, nga damatay. Mangiruruman kayong tumit. Anya? May mayat pa'y na ibagayo, asapay lang kumata, dagkasar. Tapno mailako yo. Ngam saan mat? Tamatay mo, tikikidawin nyo. Anya nga ita. Oh, agnakam kayo mo't siguron. Ay, salbag kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Itayak pa'y ngayab-ngayab ken kamanong. Dinagdangdang kan. Ha? Agay ayab kagayam. Katuan, kulak manganan. Kasta ka di. Akat alaman nga lud. Mangantan. Kalpasan na, inakmad ija ayan da Madam Filma. Ha? Anyat mapan mo ibaga ken kuana. Hay, kasalita ko ma. No, kahit na supply nak ito usirak nga agmula, ito kamatis. Ha? Amumitin, nalugi ta idin na pan nga apit, gapu iti kinababati please, so tinateng. Sa bagay mat kiti, amaanong, katuan kasaritam lang yat bakunana. Wen, tani, awan at talaga ti amok apangala iti pagpuunak nga agmula iti kamatis. Ala, umay ka pa'y nga rod tamangan tapay manong, sakbay ka amapan. Ala, umay kan. Sa anak ba't anarigat akasarsarita berteng? Anya laki din. Agyaman ako na madam. Siya ko, ti makaamo iti abono, kas kadaan niya pa di tapang spray iti imulam. Ayo, agyaman na ka talaga, madam. Aywan gayam, siya ti makaamo kun kunakat saan ko pa asinaludsod no anyat imulam. Ay, kamatis ko madam. Ay kat nasaya at ano kasta, mayat nga agpaiso ti kamatis nga imulam itaabulan. Apag isaw, kalpasan ti upat abulan, nagapit kantaon, dadya abulan tinangin ti presyo ti kamatis.
Sapay ako mangalod, madam. Ay, sigurado dahi ta, Berteng. Malaksid ka dagiti abono kan pestisidyo. Tapno lumwang to, kan tumambay tinang hinaapresyo. Saan tayo aliwayan ti agkararag kini Apo? Kat, nakasagana ka din ti pagmulaam. Uwen, madam. Nakasaganan ti pagmulaak. Iso nga itata nakasalita kayon. Mabalin kon arog yan, madam. Oh, si kabit kayang pali Pipito. Nakapasyal ka man dito yung balay, mi? Wang panay. Di mo kunain nga awisin nakmanin itisyat. Ay, bigbigat pala yang ya. Si kaki di mo, pare. Sana day tatimaya. Gusto pa lang mantisyat tanay. Gusto pa lang mantisyat tanay. Makadadali ti salon at ako nadang. Apo, nagadukit nga. Imayak, tanadamag ko kami. Ani Madam Bill makanumit ti mga supply king kay timula makamatay. Ay, uwen pale. Hindi pa namin sa nalawas ang napana ka balay na kinasalita kit nagwenmet. Basta ka day. Oh. Paray. Ang mga kaya mo mga kadwa tayo ti karday. Ha? Oras siya ngamin ka pare ko kumulaan ti pagpunak manay. Nalawa mo ti mulmulam. No kaya mau, agkadwata ko ma. Katwin na pale. Day talaga ayam. Kat, kumusta nga ilakay? Anyang itinagsalitaan nyo kini Berting. Imanugo mo ba kay? Maya mga kadwa kami ti karday. Ay, kat nasaya at adino kasta. Kat, anyangay kanu ti imula yun no bilang laeng. Kamatis Kayso mo tinagsaritaan na ka ni Madam Vilma. Katuan saya aton ti trabaho adi kini pari Berting. Tapnusan anak kababain niya. Anya laki din ba siya? Nakababay man nga ibagbagam dita. Ni, kunak adi taamok ngamin ti ugalim niya. Nakikadwa ka idi kini pari Jojo. Sakti mababain kan kuha na takabayatan nga agtrab-trabaho iji gardinyo kat. Adda ka iji tirsina ni bakat galyang nga nabarbartak ya. Apo, iso nga ibagbagak manan ata mga noulit manan. Si kaki di mo. Saan na maulit da jay man? Nung nalpasin na pasamak, nalpasay. Saan na maulit ko na manay. Lang. Ay, makabanog ka talaga ti garding jaw. Anya nga lud pale. Saan tamit ang mga opisina ya? Ay, sa bagay makindi Ay, inayan ito. Makabandog nga pa, so ngay maagasan met ti bandog no makitaan na lang to ken ado ti bunga ti kamatis nga imulat. Ay, wumut aparay. Puno da ita. Oray ka sa no ti banaw, no napintas ti mula, kit makay ayaw mo iti mata. Maagasan to amin a bandog, apamang nga agapit tapale. Sapay lang kong mga rod aparay. Ayo. Magagaharan ako nga agapit iti bunga ti kamatis na. Magagaran iti apit nga ibagbagamit pare. Ti ako napakit di, magagaran kan iti biyangay. Ay, yun na ito nga. Nga lagi din. Nayon na mo tinwada kita pare. Puno ka di tinadamag ko, bes. Anya dita, bes? Nagkadwa ni Manong mo, kani Berting nga asawa da di abasyang. Ha? Ay, wen, bes. Nagkadwa ti garden. Dandani damiten nga agapit iti mula da kamatis. Ay, kud nasaya at ano kasta? Naimbagman tayo manugot ti kabsat mo, anak ikadwa da di nga ereng keng kuana. Diyak man amoy ti kamsat ko. Basta nagwen matlatan ora amo na ti ugani da dyan, Pipito. Wan nga rod, amok ngamin tinarabid na, hindi nakikadwa manan ka ni Jojo idikat. Baybayan na lang ni Jojo ang agtrab-trabaho iji garden. Kabayatan ti mapan na panagbarbartag di ta igit. Kaasin na. Awan pa'y mo tinibagbaga ti kapsat kung hinarabid na ti kasta. Ay, rumbang laang Apay dila agbain no kastapay lang teramidin na. Anya laki din da di tao. Itay ka pa nga scroll ita cellphone mo ya, Pipito. Kita am na ito bakay.
10 million ka no, ti premyaw. No, asino man ti makaisuro, no, sardino ti ayan ni Atong Ang. Nakita ko dayta. Kat, anya ko maitano 10 million ti premyo na. Mayat sa ti mapantumulong amang sapol king kuana, Anya? Ay na, agtagtagainap kan sa manan, Pipito. Ay, nasaan man. Kit puno mo ti bagbagak sana yan. Biglang yaman, ano bilang laeng, oh. Diyak amukan ka. 10 million ko naman. Pag pampanunuta, mga agpaisaw. Dakkel magatan ti 10 million kay. Nagadungay bagbagam dita. Ingka kumanganan. Kanon ti pusa ti kanum kumaana kada sa rijila misaan. Anya lakit din. Huwag mapanakaw. Ne. Papanam, apa anak kaimpaki mo tanti kawas mo? Punta ako sa Maynila bakay. Anya? Oo, sana nga kang angaw man. Sana balit at damon ni Insan Lusing nga pagdaga sa kiyay. Ha? Masigurado nga iti panagawig ka. Mayawig ko ti 10 million na premyaw. Imposible maano dyan mayro pa anda dyan nga Atong Ang. Ay na, nadadaulan kansan iti panunot. Sa dahil nga ibagbagam may limpyo akpay lang ba siyang nyalaki ideng. Ay, umadanin ti panagapit yu iti mulayo kini pari Berting. Sa ita, ipakpakat mo manan dahi ta kinabagtit mo. Nung maiyawig ko lang ti 10 million na premyaw, ultimong ba siyang pagtalawang ka rito'y balay. Winusan, isubli ka ni Tinam, salbag ka. Tinak pa'y suportarang mga asawa may. Atong ang unlay, apay, diyak mapirukan. Anya? Napan Manila nilakay mo? Ay, huwan mari. Ay na apo. Jack amo na niya klase apa nagpampanunot ti adda kang kuan na ita. Una yun da dya, Pipito. Napan ni dya Manila. Tapno lang makibiro kinaatong ang. Ang langarod. Nagado nga parikot ko. Nainayon pa ilaang deta asawa baliktad di pa nagpampanunot na. Apo. Day tangarod gumari. Agasam man ngamin. Iso asaan kun analapdan. Tay di madamang aglablabaak. Agim impake mat gaya mon ti kawas na ti awanan bain. Ay, pasensya kan, Mare, ha? Talagang awan ti usta pa nagpampanunot asawa man niya. Uy, saan na ka masahiro itiretang imbagang mari. Gaputa iso matipod no. Anya lakid din na asawa, makalbo. Kasla sure mat api manaw. Ay, masigurado na kano amayawid na ti 10 million a premyo. Ti makaisuro kini Atong Ang. Ay, salbag! Isumit lagayam Idi na minsan pa yung aldaw ng awa kiti telepono. Ngayon pulos asaan asumungsong bat ya. Ha? Awanang, pinanawan na kan tikadwa mga agpuros kumay timulayo akamatis. Hay, jak maawatan no niya't pampanunutan na dadya Pipito. Awan sakit panunot nan Agasaman, amo namat anangin ti kamatis ita. Imbes sa maragsakan ko mata na pintas ti mulayo ken adu ti bunga na. Ngam na panidya Manila amang sapul kano kini Atong Ang. Hay, makamumit din San kumit nga imbaon amapan di Manila? Kasano nga ito ti panagpurusyo ko ma? Agnayo na klaya ngayon, iti tao nga ayabak tap numalpas iti agmalim. Anya nga kit awan mit ni Pipito. Mas pinili na ti 10 million ni Atong Ang. Salbagi diya nga tao nga. Hay, makapasin na ito diya kumparem. Laklakayan. Ngayon awan pa iti husto pa nagpampanunot ti Jaske. Hello, Bagtet. Hilo pa kay. Unay, bakit kung ko na magkanya ako? Unay ka. Katpod no, mat.
Naimbag pa kidi aja taong anda bagtit na tamaawatan ta bagtit nga rod. Ngam si ka alimpiyaw, awanan, natuluyan kansan. Si kaki di mo. Kat anyat, yaw awag mo. Kuha nga min bakit? Nakaungatan din san lusay kanya. Kat asino kumatisan ang makaungat kan ka. Papakpakana la ka no dito. Kuna na pa ngawang ka no sir-sirbek. Ay, pudno day ta, siya akong nga asawam ti mga ibagbaga. Talagang awan sir-sirbem. Anya? Saan ka nga isakit? Ganabam ti kinaubing ti panunot mo, salbag ka? Hala, gusto ko mamot din na bakit? Pangasim man ta, pawitan na kiti oray 700 pesos online. Pagpasahik lang, nga gamay. Pangasim bakit? Makawawid ako. Sige kay din, bagtit! Bye! Oh, paling pipito. Nakasangpit kagaya, men. Ay, paray. Nakaawid ako. Idi kalman. Pet, kumusta ngay? Nayawid mo ka dito 10 million ni atong ang. Baratuan nakmetin ah. Ay, si kaki di mo pare. Insulton nakpala mo ito. Ne, saan ka ngayon insultuin pare? Ibagbak lang bit atipod no. Isumit nga rin tinapanami dyan Manila ya. Sana ya? Anya? No kaano anaapit amin ng timulat ang kamatis. Isumit ti panagawid mo. Ha? Kaya mo asawin nawanay. Nalpasay. Naibusan paray. Katwen, manulayang bit ti biyag ti kamatis. Apagbiit. Anya? Ke manungay mo tibingay ko king kaparay. Ne. Agdamag ka pala ang tibiyangay mo kat dakdakil ti 10 million nga iniyawid mo. Ay, pangasi mapare ta sardengan na. Ang mga nugumurak iti mabayag. Tet, anya nga nga nugulain nak, kat ibagbak lang ang betipod no. Pangasim paray, itid mo tibingay ikaw. Amo ka nangina ti presyo ti kamatay. Isong itid mo ti osto abingay ko kunak manay. No adaman tibiyangay mo nga itit ko, bayadak lang nga nagkataal daw mo, manipod nagmula ta, aging ga pinanawan nak anapan mo sinapol ni atong ang di Manila. Anya? Nugulain nak iti dayta, awan maalamidak, danugin ka man. Ha? Ne, si kapay lang ti adaganas na makaungot akasta. Durabon kanto pay ngay. Kipon no mo ti bagbagak ah. Awanan ba yung najaberteng? No adaman ti awanan bain, kan awan iti husto pa nagpampanunot. Si kadayta, saan ati kumparem, salbag ka. Anya? Pagsasawam ni Berting, idinto ta si kamot ti adabasol na. Nagmayatan ngamin titulagan nyo, agkadwa kayo ti garden. Idi umadanin ti panagapit yo, pimanaw ka. Gapulang iti 10 million ti salbag nga atong ang. Anya nga itang nga. Ay, yang. Ita, sumanao ka. Tapnam mo man niya. Inutang ko laang iti kabsat ni Berting abaklat impaw it ko nagpasahim anagawid. Nagpuskol tarupa magsaw iti kasta Berting. Isimpam dahil ta panunot mo, laklakayan ka ng kasta ti panagpampanunot mo, kasla panunot ti bagtit. Yan lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Awan ikasta ka mapan gumatang iti si Daan Lakay. Pangaasim man si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso asi kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anya nga nga ti mapangkugatangin bakay. Gumatang kay ti may 1 kilo a pork. Kan gumatang ka mo ten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin din ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaisuna nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda.
Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas deta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak man na jitirsina niyo na ismaray. Apaw, mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayunis. Anya? Amok da kita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tamangan nag-close niyo nice. Yak makagatang iti si Dain may. Inya laki Dain. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matala anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si Daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si Dain kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyos. Kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y anaglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng. Dagito lang manong, canned goods, noodles, kantuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabiit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-bili man? Isong arod dala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa balingal daw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa baling store. Apay no, nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa saom. Nga kalutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri, ti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsirsira iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dayjay akarag, idinaminsan nga aldaw. Ngam ko na nagsira kayo kano? Ay, niya, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna. Agam sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dayjay iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Iti kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan nga ay.
Jackman amo tata. Isu nga imbes a karne ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan atuyo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilang mat Yunis, taglakla ko iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga oras saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan. Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgan ti mapanaserseripan. Anya? Kung mare, amumutan di pa nagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makit-kita ti kararuana. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kung di gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da dya karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sikakin di mo panay. Saan naman man? Paray, pudno man ti pagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya. Nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay nice. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin napintas na. Anya laki day. Neneneneng, umawawag ni bagag ko Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit? Abay aya? Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nunton sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakidi di tersina ni Yunais. Ibagaktulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti sidaen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya niya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjay ta ayan ni Yunis, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ang ti papaya. Day dya Yunis. Agpuno ka. Wan ko na.
Ay, si Kaki di mga bakla. Tila sa sawa mo. Oho! Amok daytan nga ramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan mata tuyo mat ti mapan mo gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka tanga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan nagmadlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tigatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mauawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti kunak. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman ti umay kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadagin natang kwasi dahin bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isungarot tadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May sila ang ayat istor ang mabalin na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya. Iso akay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo lang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay no, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amam si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay no, duwa ti anak tan. Ngamsaan mula tamay ka ti kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaabunan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasida kanyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salig! Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya? Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga daging kay balay. Natitilingak pa siya. Ha? Ti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang amasirip day ja ayunis. Apawan niya.
Dahil tangiwa mo pare. Amano makadanon to, kidikin ni bagagaw na rikatay. At damag ka pa nagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidon. Ag sirsirip, anya langit din. Ngam husto mo tinangag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amumsi ka. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabakla. Sarting anak, tamang ano niya pa iti marami ko kinggalo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nadamag yu ka din, nanang? Tiad niya rime ay. Natakawan ka no mo tibalo akaruba tayo. Ni Edgar ka day tinakda ka maatum anak ka. Nya lakit din ni nanang. Asino kumapay ti daduma kat isulaang mo tibalo akaruba tayo. Na, agsalsalod sudak laang. Kasta mo tanti isong bat mo. Anya kalakit din aya. Ni, nagchinelas kayo mo't nanang. Sarino ti papanan nyo. Mapanak iti ayan di uncle mo. Anya ti aramidan nyo ijay. Tumulong hak anak ko. No kasta, am-am yun o asino ti agtatakaw? Secret. Di takan, panawan ka pa'y. Mapanak iti an ni Edgar, tagsarita kami man. Agtugaw ka si. Agyaman aklaunay. Ay, anya kami ng tigagaram. Putno ka day, di nadamag ko, natakawan kayo kanaw. Wan garod. Nagbakasunak laang iti duangal daw. Iti nagawadak. Awan mutan ti flat screen at ibig. Agraman ti daduma ang inginaan agamit ko. Tinakaw dan. Ada ka di suspitsayaw. Awan pa'y garod. Saan mo't kaminan nga agkuri ti CCTV dito balay mi? Madati bagakan ka. Sigurado ang makatulong iti panagsapulyo ka na kitang agtatakaw. Ama mom ni Dane, kalugaran tayaw. Tay anak ka din ni Yolanda. Won, idiawan ka dito'y balay mo. Nangag ko ti ungor ti motor na. No sa anak nga agbidot, rabi iti sa badulay jay. Amo mo't siguro no anya ti kayat ko asawan. Adda tinapatag nga ibagak, mainaay ka iti nagtakaw iti balay ti kaaruba me, kapitan. Bagam nga rodin no anya day tatis. Adda ti posibilidad ani Dane, nga anak ni Rodelio, nga asawa ni Yolanda, tinagtakaw iti balay ni Edgar, kapitan. Ha? Kasanumutan na ibagam day ta? Ungor ti motor na tinangag ko, idi sabado ti rabi What? Ungor si motor ko na. Wow, kabisadok ti ungor ti motor na kat day tao. No kasta. Di mo nakita ti tao nakalugan ni ti motor nga ibagbaga. Anya laki din, kapitan. Saan ata nasipngat-kat nga raw nga masigurado ang motor ni Dan ni Dayjay, kapitan.
Anya di sa istoryahan ng ti Gladys king kaytay, tatang? Natakawan ka no ti balo akalugaran tayo danay. Ni, kano pa tatang? Di na palabas ka nung aldaw. No kasta, Enranada, idi nagbakasyon di lakay? Isa mate, Adda ka diti suspekda, tatang? awan sapay mate. Saan ka nung agkor di CCTV di balay na? Ngam sigurado akalugaran tayo madlang tagtatakaw. In timing damot tinagtakaw. Sigurado day tatang. Amangan no nabayag asip-siputan da ti balay di lakay. Idi naamuan da nagbakasyon. Enranada mo tayo, hindi nagtakaw, di balay na. Daka diti anak mo, Rodilio. Apay ni danay, kapitan. Kaya't bilang nga makasarita. May papanitian niya, kapitan. Dangamin din lang ito daw king kwa na. Nang ito daw. So, ti pagsuspitsaan na nagtakaw, iti gamit ni Edgar. Ha? Anya? Sino tinang ituduking kwa na, kapitan? Saan nga agtatakaw ti anak ko niya? Imposible matinday ta. Ruar mo, ti anak mo, ta isaw ti kasarita may. Hindi sa ba daw, kat ungor ka daw, ti motor natin ang agnitisay. No kasta, nitisay tinang itudo itinakaw. Ken ungor lang ti motor tinagbasaran na, kapitan. Mabalin na yan, matikasay. Ayawan. Saan ang nagtatakaw, kapitan? Si Kamat, ti into doon ni Tisay. Una hindi tabakay. Basta mangisurulatan. Nagag na kanuga raw, ti ungor ti motor mo. Kano kapitan? Di sa ba daw, ti rabi ay. Ulbod mo day tabakay. Ada ka diti pamanagnig mo, sana po no, ti indanon ni Tisi ka na kamay. Di sa baloy ti rabi, kapitan. Kat napanak ija ilay. Nakibuya kami iti concert. Iso nga parbangon nun ang nagawid kami. Imposible mo't, ti kunana anangag na ti ungor ti motor ko. Amangan mo't no ungor ti sabali ang motor ti langag na, kapitan. Wano saan? Amangan no inararamid na lang deta nga istorya. Sino ti kadwa man na panagbuya? Tinubiyak, kapitan. Nakita dakmot lang ni Kagawad Gusting ijay. Kagawad gusting? Ni Kagawad Gusting ti mang panagnag nga wanak dito lugar tayo di Sabado ti Rabi, kapitan. Tanagbuya kami kat nga ro diti concert, itinubiyak. Anyat masapol mo, Rodelio. Imayak, takat ko dalusan tinagan ti anak ko, Edgar. Ha? Iso ka nung amin tinto doon iti siya nagtakaw dito ibalaybaw. Imayak, tapnulaw-lawag ti amin. Awan ti danay dito'y lugar tayo, idi Sabadaw ti Rabi ay. Tanagbuya da iti konsan. Kaya ta sa winday ta, saan nga iso tinagtakaw dito'y balaymaw, Edgar. Ang nangagkano ni Tisi, ti ungor ti motor na. Ungor ti motor. Apay, umanay dahi ta nga ebidensya. Tamno ito doon na ti anak ko. Attention seeker, kan pabida talaga dahi ta abakay. Anya laki, Nagpatulong akmatkit din kadagiti karubak nga dati CCTV na. Baring adda ti maala ti CCTV na. Tapno malawlawagan kumamot ti amin. Kan tapno saanan ang mapapabasol dagiti inosente. Hawanan kay ti 26. Apay ka di aya? Saan nga agtatakaw ti anak ko? Tapno ibagaking ka. Dayjay ka day. Nangagaw ti ungor ti motor ti anak mo di Sabado ti Rabi, Rodelio. Ayan niya laki din tisay. Ungor ti motor lang tinangag mo ang pinabasol mo dagos ti anak ko. No ibagakan ka, akabisadok ti ungor ti motor ni Danay, ada ka di maramidam. Ni Dani lang kaday ti kasi ti motor na dito'y lugar tayo, ha? Sa maysa, napan nakikonsert ti anak ko idirabi ti Sabadaw. Imposible matibagbaga ba? Ay, basta! Hoy,
No kaya't mo tagpabida jay balaw. Di mo iraman ta nakaw, Sige, May salang ti may bagaking kawan. Mapalit na kan mintumot lang inusinti ta nakaw. Kita pa lang katagsaganakan. Haddan total daw mau. Sana siya tikas kastaman. Aniya? Niya nga. Ay, agar aramid ko iti pagparparikutan yun, Nanang. Ungor nga ron ti motor ni Danay tinangag ko remay. Anya lakit din, Nanang. Ipilit yu pa'y laang mat. Kabisadok nga ron ti ungor ti motor na dadya tao. Ay, nananang. Agpanunot kayo pa'y mansakbay kayo nga agsao. Apay ngamin ay akontraan nyo ti ibagbagak. Di kay mabutang da kayo ti demandada? Nalaing kay unay nga agpabasol. Amok kayat yu lang ti agpabida iti balo akaruba. Isu nga oray saan kaya sigurado, ibagayo latta. Ay, kontrolom da ita panagsasaom rimay. Mangagdag iti karuba ti kasta nga ibagbagam nakababaen. Diri mortipod no, kayat yu lang agpabida kini Uncle Edgar. Ay, kitaan niya ang mga no daytan ti pakaibaludan niyo. Pakaibaludan mo adagusan ti bagbagambot. Tap na ibaga kada kayo, o manay dayta apakaibaludan nyo. Anya lakit din ayan, Nanang. Da ka din na panapulis si Balayaw, Ikar. Adla, Kapitan. Di pa'y napalabas ng aldaw. Magan ba't no nakasarita na dya atisay kadagiti pulis? Saan mo't kidi, Kapitan? Diyak mo't lang imbagbaga kadagiti pulis timbaga na kanyak. Tadyak amo no pudno nga ta, wano ulbud na laang. Nasayat magkaroon, no kasta. Ura siya. Kalpasan ti panagsarita mi ni Danay. Kat agdwa-dwa akmat lang, no pudno nga ta di imbaga na. Wano agar aramid laang ti istorya. Wan nga rod, Kapitan. Kinasarita dakmot laang ni Nanang na, Kapitan. Urayak lang ni Kagawad Gustay. Ta iso timang panagnag nga inosente ni Danay. Importante lang sa ti bagay ti Dayay a Kagawad. Kumusta ngay? Anya tinagsasaritaan nyo ijay barangay hall anakaw. Ada ka din ni Kagawad Gusteng. Adda, Tatang? Anya nga tikunan ni Kapitan. Okay yan, Tatang. Nadalo sa akong tinagan ko. Tikunan ni Kapitan kat imposible asak tinagtakaw. Ay, naimbaglangayn. Makaangas mo't langan datahaw. Ay na. Ay. Una, Tatang. Dayjay tumot at isit agparikot itaramidak, Tatang. Ha? Anya ti kayat mo asawin na nakaw. Isumot ti idimandak, Tatang. Na. Idimandak taplag nakam. Naglayng agpabasol. Kanagarami dit istorya dayjay bakit. Ay, wain. Mayat dahi tanakaw. Kastamot lang ti planaw. Tapno agparikot may tiyawanan bain at tisay. Pasensya kayo, Rutilya. Ay na, maawatan kayo, Kapitan. Tinapatag, kat napanagnakan ta nakaw nga isokait inosintay. Hay, wanggayan, naibaga ka day nga agdemanda kami ba? Nagsaritaan may, di may papaniti dayta abanag, Rutilya. Ay, hagyaman naklaunay, Kapitan. Dakas tinaramay, dadyatisay, isa pangasiyaw. Tatulungan na kami, Kapitan. Di kay matanagan. Tulungan may ti anak mo. Mayat mo't lang, nuwag demanda kayo. Nasko na may kanitiliksyon, titaw akas kikwana. Addan ti ebidensya, Kapitan. Ammo ko na sino tagtatakaw. Meron na. Nangalaam ti ebidensyam, Edgar. Adagam ti CCTV ti may sa akaroba mi, Kapitan. Ada? Naimbag man, naalan na ti rupa ti agtataka. Wan, Kapitan. Naala na ti rupa da idikim malay at na itigit. Nasipngat, nga mairupaan mi da.
Kat asino mo na kita nga agtatakaw ngay? Da Fidel ken Noel, Kapitan. Fidel Ramos? Anya? Dagiti kalugaran tayo matlaan, Kapitan. Isumot lagaya makasiti aksyon ni Noel idinagsabat kami dito dalan. Kaslaad da pa nagbuteng na kanyak. Nag-report ka din ka nagiti masiklan. Uwan, Kapitan. Dalpasen. Imayak takayat kulaang nga ipakaamukan ka, Kapitan. Mapan kayo kano iji barangay hall, nanang. Abay kanaw, asinaw tinangibaga. Ada tinangi demanda kada kayo. Ha? Anya? Day ta tibagbagak, nanang. Day ta kinaulbod yo ti pakaibaludan yo. Anya kalaki din mo, anak ko. Imbis nga ipalawag mo na sayaat, but-but ngenak pay lang mo. Saan ka di pa'y analawag kada kayo no asino tinagdemanda? Ti tao, pinabasol yo ang nagtakaw. Ali pabida pa mor, papansin pa mor kini Uncle Edgar, nanang. Ibirok yo talaga ti pakaisagmakan yo, anya lakit din aya. No kasta, amo yun no asino tinagtakaw, Kapitan. Ewan, katsika, naidimanda ka. Ay no kasta, maibalod akon, Kapitan. Santay asigurada no anya ti ibaga nagiti masiknan. Ngamit ti panagkunak, kat mabalin ang maibalon ka. Sana nalaka, ti agpabasol iti tao nga inusintimay. Kasi mo ni Daddy, no iso ti naibalon, gapo iti inuulbog nga istorya. Ay, pagbababaw ya kung tinaramid ko, Kapitan. At dati na kay mga kanyak at type mo kanunid ka. Iso ka na ti makakapo. Kaya't mo, ti agpapansin niya'y balaw. Iso nga aramid ka mo tiyan iti istorya. Kasta ka na tisay. Ay, kuha, Kapitan. Sige. Uray di monsong batan ti saludsot ka. Sangwam ti kasam. Anya tirumbang aramidag tapno sa anak ka mabalod, Kapitan. Sa anak ka nakasagan na maibalod. No, yatras ni Dani ti reklamo na kontraking ka. Nagasat ka. Ngam no ituloy na. Malas mo. Pagbaludan to, ti pagtinaga. Adda ka din ni Danay. Hey, awan ni Dani ditoy. At datin lakad na papilis. Happy ka, day? Kaya't ko kumaakasarita ti anak mo, Rodilio. No namnamam ngayat tras na ti reklamo na kontraking ka tese. Dita nagbidot ka. Ania? Narigat ti mapabasol iti banag, adi mo mo't inaramid. Kasanulangan no namati dagiti masignan iti imbagam, kat ti anak ko tinaibalaw, di awanay. Talaga ka di adinak mapakawan. Ay, pasensya kan tisay. Uri aglabos ka dito isang wanak, ituloy may ti agkasaw. Ito sumarunong amin, di ka agpababasol no saan ka mo't asiguradaw. Kasi dagiti inosente ang may sagmak, gapo iti olbod na sa uyaw. Kano kaya't mo agpabida ka iti nasaya tawagas. Ay, awanan Rime. Talaga maibalod akon. Naturod kay tumat. Sangwan nyo ati reklamo da. Tulungan ako mamot anak ko. Da kaya ti maibalod. Ay, awan ti maitulong ko kada kayo, nanang. Anya ka matan Rime. Kasla kayat mo mo't maibalod ak nga inam. Kasta ti ragsak mo, di nakman konsensyaan na kasta, nanang. Nagsasaw kayo, kasla basol ko pa'y. Ay, o na yan. Ay, awagak man langan ni Manong mo. Imbaga kon kini Manong tinaramid yo. Kat uray iso, awam mo lang ti maramidan na. Nukas tang arod, awanan, maibalod akon. Day tati ganaban nyo, nanang. Pabida kay tumot ngamin. Naimbag kumamot ano pud no ti rumrumor di tangiwat yo. Saan mga rod?
Inton sa maruno, ngagpabita ka kinang Edgar, siguraduan nyo husto ti rumrumar itingiwat yo tanay. Dakay tumot lang ti agparikot, iti ibo nga dagiti kalukwan nyo. Anya lakit dit. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.